Hangtod karon naglalis pa ang atong mga leaders sa atong nasod, labi na gyud legislator, House of Representative ug sa Senado ug sa paningosa Judiciary, Supreme Court, apil na sa executive, ang opisina sa atong presidente ug vice presidente. Murag nagtigi sila ba kinsa gay labing sakto, labing gamhanan nila. Gilingay mong tupad ina kinsa kay gamhanan gyud nila. Sa Pilipinas kinsa may mas gamhanan, ang presidente o ang House of Representative? Kinsa may mas gamhanan, ang mga House of Representatives, Senado o Kongreso o Supreme Court in relation sa balaod? Pero karon galibog na ta, kay niingon ang presidente pag last year pa, why kapuslanan kanang impeachment? Gilahos gyud sa House of Representatives, giingnan sa Senado o ang Supreme Court nagkahiusa nga unconstitutional ang fourth impeachment. Mag-motion of reconsideration yun ang House of Representatives. Kay ila yung ipamugos ang ilang impeachment. Nya muhulga pa usahay nga, kamong taga Supreme Court, pwede ba yasan mong i-impeach? Hinana ba? So ang buto kinsay gamhanan ang makasulbad niini kay murag pupariha sa nis nahitabo sa mga apostoles, niingon sad sila ni Hesus, kinsa man kay labing dako or labing gamhanan didto sa langit, Lord? Ningon dayong Ginoo, kining batang gamay mao ni ang labing dako didto sa langit. Ug di mo mapariha aning gamayng bata, di mo dawaton didto sa langit. Lahias Ginoo, no? Kana mo nay labing dako dito sa langit. Ana. Nya kana ra bang gamayng bata, mo nay atong kusion, mo nay atong singhagan, ngan lagway buot, ngan lagahig-o, sige haglatos, bunlot-bunloton, kusnoton. Ani nga ra ba dire si Kristo, bantayin ninyo nga di mo magtamay bisag usa ni ining gagmayng bata. Kay ang ilang anghel nga magbalantay tua kanunay sa atubangan sa akong amahan. Lingi ay mong tupad. Lingi abang. Ingna wa ka kapangasaba og bata. Ingna kuno ina wa ka kapangasaba og bata. Ang tanan. Nakapangasaba gani kag bata na miligro kang maimperno. Ano man, ang imong kontra ang anghel nga magbalantay sa bata. Timan na. Ang bata doon na siya kaugalingon niyang na siya kaugalingong desisyon ug ato ng respetuhan. Ang bata ba? Kaya siya may labaw na to. Respetuhin yun. Ayaw siya ipamugos sa lugar nga di siya gusto. Nya imog yung pugson. Hangtod na lang hinon, imong tapingan ang bakba. Nya kung makasabot-sabot nagjutay, imong hadlukod. Pari, pari. Ayaw anaa. Naana siya kaugalingong gusto pananglitan. Sige siyag-siyagit din eh. Anto gawas pasyagita dito at tungod atong bota pumero niya o gusto siya magdagandagan ani sulod tagaig higayon dadang at kuyugi ngadtos gawas pagdakpanay mo dito puting dako as ground nato kay mao masanay iyang desisyon, di ba? Nakaron kinsa man ang sama og usa ka bata, kanus aman ta mahimong samag bata. Una, kinahanglan magpaubos. Unsa man ang mapaubos, masinugtanon sa sugo. Dili ta magpakaron ingnon nga kitay hawod sama ato akong gisgutan sa ato karong mga elected and appointed leaders
sa atong panggobyerno, apil na sa simbahan, nga mo insist gyud sa iyang gusto or iya yung ipa-feel nga naa siya'y authority pagpaubos. Ug unsaon man pagpaubos, matud pa ni Moises sa unang pagbasa, sunda gid ninyo ang Ginoo. Ayaw mo pagbuot-buot mo na ang Ginoo, mo hatag yung leader. Ang leader maisunda. Si Moises ni-declare na 120 years old nako, padong nako mamatay. Di asay laing gitudlo sa Ginoo nga mosunod nako si Josue. Sunda ninyo si Josue or Joshua sa atong in English. Kay kun inyo ning sundon, padayon ang Ginoo nga mobuntog sa inyong mga kaaway. Lingian sa imong tupad nga kinsaroy imong kaaway. Na kay kaaway? Kita din Heros Parokya na atay daghang kaaway. Hinaot unta mosunod mo sa inyong leader aron mabuntog ang kaaway. Kinsa may inyong leader din hikaron? Tubag. Kinsengan? Kaila demong Father Siano. Mo na inyong bagong leader. Human natong nag-una sila si Monsignor L.D. Layson. Tuan sa siya sa laing parokya gihimong leader. Ako karon mo'y leader. Sa akong pagtuyok-tuyok din sa atong parokya, isip bag-o ninyong parish priest, daghan kayong kaaway. Ang atong kaaway, mao ang mga gubaon o mahuman nga mga struktura din sa atong parokya. Gabi nag-meeting mi, nakabuang mig-meeting sa FLA ug asa mi. Niya hangtod nakakita di mig lugar mitinganan katong dining hall. O niya niingon sila pader wa gid mi lugar i-seminar oy sa kuan ako aka na di anang may old adoration pag adto namo wa say suga. Niya sa kana pader gubaon naman sa kayna kuyaw man na malusno nako ama oba sige sa ato na lang sa CWL gi ato namong CWL pag-abli namo sige sang agas kay gauwan man to gaagas ang tubig didto wala mao na inyong mitinganan sa umaon ni pader nako ay Ginoo in town ang sira wa gyud wa sa dito ventilation. Yung sa kanyang luyo pa der, continuation, mana dako-dako mana diha, niya ilang gibutang ang kortina, ako sang giablihan, among giablihan, Jesus, agi puno sa wakta kasabot kung sa itong gipang danok dito. Niya ang atop sad gahiyak, ana, ay Ginoo. Nako na hinumdum ko itong niaging mga adlaw nga, naglungag mi diha, nasabuan sa uwan ang among luto kay agas po ng kusina nya gauwan man gabi wa na man say taos kusina akong giingnan si Rim adto ang kusina bi wa ba to magtuo kay gipa ayo-ayo man to nako das mga panday among giadto haskang tuan sa gabanaw na pa di to lang yak ana na sa Nakato lang ta atong Twin Tower na may Twin Tower diha. Bakante mo na kanang naas babaw ba nang gaat ba nga ang usa tungod niya atong opisina, ang usa katong mga na ditoy dampanan, apato ditoy radio station. Naman ay areas babaw. Amo sang giadto to gyapon sa libo pa kaayo. Nangaguba pang tiles. Murag gipangaon sa baboy. Nya mo tan-aw ko din sa ato mga lingkuranan, tanawa ra gud. Nadto ko sa palibot. Ari dako kayo atong yuta. Way klarong kural na ngaguba, na ngagtunas. Mao ni ang atong kaaway. Zaman. Sokol mo? Kuyog mo na ko? Kamong mga online parishioners, kuyog mo na ko? Maghimotag special slot para din na naman tayo slot na akong gidagikan sa San Vicente Ferrer katong Grace
Kay ang kaaway sa dato katong tiwason og bayad nga 70 million na karon nahimo na lang 66 million ni os-os na 66 million na lang dili na 70 million. Pero ato ning atubangon ang bag-o natong kaaway napay kampanaryo wa mahuman diri sa Saloyo na say wa mahuman nya moagas ba moabot ra ba sa atong sakristiya kay gibungkag naman dito babaw. Kaaway kaya po na nato. Pero di ta mo surrender. Kuyogi ko ninyo aning slot. Unsa may atong slot karon para sa ato dinhing mga immediate na kaaway. Angan, gunahon ako dahil kung naog mong nalit ko gamay. Nako, Senyor Santiago, tudloi ko unsay slot na gusto nimong imong ipabaligya diri si San Vicente Ferrer katumang grace. God's rewards and complete elation. Si Senyor Santiago Apostol niingon sa Gianaco kana lang PPSC. Unsa man ang PPSC nga slot? Protection and prosperity of Senyor Santiago of Santiago de Compostela. Protection, pasabot ayohon taning tanang gubaon. Prosperity, magtukod tag mga gikinahanglan nga istruktura o kinitanan gikan ni Santiago de Compostela. Okay mo na? Pakpakan nato si Senyor Santiago. Kamong mga online parishioners, kaloy imi sa among pagpakig-asdang dire. Tabangi sad ni. So duha na ron kabuk atong slots, tag 100 pesos ra gyapon ni. Hay may inyong gusto 100,000 slots aning PPSC o 50,000 lang. Ang 100,000 nga tag 100 pesos mo total nag 10 million o 50,000 mo total nag 5 million. Unsa may inyong gusto, katong daghan o kaning jutay? Kay ako gimong konsultaon kay transparency baya ning ako dinhi. Gusto mo daghan? Sige, unity man, di ba? Ang trust, transparency, religiosity, unity, service and technology. Sige, katong daghan 100,000, 10 million o sa atong initial nga budget. Basin pa ni ining 10 million ma-address ni natong nag-una nga mga panginahanglan. Atong nindoton, atong tarungon ang atong mga areas kato akong gisgutan aron di na muto, atong butangan og flooring na nindot aron magamit na, atong alihan ang mga kilid aron di na mo salibo nya human ana og ma-address na tiwaso nato ning mga wapa mahuman nya mahuman na mutukod tag bag-o na sang structure nga mahimong useful, beautiful and useful. Di ba Cebu? Clean, economizing, beautiful and useful. Daghan kay tag panginahanglan dinhi sa atong parokya aron mulambo ang atong community ug atong religiosity. Sugda nato kini. Kuyog mo nako isip inyong leader ang tanang tao dinhi sa Compostela na under sa atong parokya atong dasigon mo palit og usa ka slot bisag usa ka semana usa ka slot 100 pesos nya unsaon na paghimo sakripisyohi lang imbis mo sakay kag motor paglakaw na lang bitaw kung madag lakaw pilay imong plitis motor 20 makalakaw kag kaupat sa usak semana pila na 80 nya imbis mo snacks ka din aka mo snacks inom na lang kag tubig nya ang imong snacks imong tipunon pilay budget nimo ato butang nato tag 20 pesos imong snacks nya wa ka mo snacks og 7 ka snacks usak semana pila tanan imong natigom
7 times 20. 140 plus 80. Oh, sa imong pagsakripisyo, nakapalit kag duha ka slots. Imagine nya, nihimsog pa ka, kay sige nakaglakaw, ni slim pa gyud ka, kay wa na ka mo snacks, nawa imong bilbil, nawa imong mga arthritis, nakapalit pa gyud kag slot. Nya kay kita mang tanan din his Compostela ang namalit. Naamantay mga 80,000 ka mga lumulupyo under aning atong parokya karon. Das mga estudyante, mga 80,000 kapin. Murag 85 man tingin as Google, mao kuno nay present populations Compostela. Mopalit nag slot. Di after 1 month, 85,000 na ka slots ang atong mahalin. So 3 months from now, hurot na ning 100,000. Sobra pa gani. O daghan na tagmatok ko dire. Buntog ng kaaway. Man mo kay madasig, ginindog na tayo. Ang atong Ginoo mga igsuon, nagpaambit nato sa daghang maayong butang. Kada gyud adlaw nagsigi siyag hatag nato og mga maayong butang. Nya duna di siya'y pangayoon nato in return. Ginoo man siya, duna gid siya'y standard. Nya unsa may iyang standard nga kinahanglan ang iyang gihatag nato mubunga or mudaghan. Lingiyay mong tupad ing na daghan na kag bunga. Lingi ako no. Awasan mo mulingi, kaya awasan mo kibawog unsay bunga. Sa unang pagbasa, gisgutan diri ni San Pablo nga kamong sa tiyang giingon diri, dili na kinahanglan nga walay kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo mahitungod sa paghigugma sa inyong isigkata kamagtotoo, kay kamo gitudluan naman sa Dios sa paghigugmaay, og mao gayud kini ang inyong gibuhat sa tanang kaigsuonan sa tibuok Macedonia. Gidayeg niya ang taga Tesalonica kay ang gitudlo ni San Pablo nila nga maghigugmaay og mao sa ilang nadungog gikan sa Ginoo, ilag yung gipuy-an. Pasabot gipabunga nila, gipaambit nila ngadto sa taga Macedonia ang ilang gugma. Dinhi sa atong parokya, hangdan ninyo ang atong siling na anay gatuyok usa diri nga hilipan to apay na installed na duha na tulo na nya diya pa say usang igi-install karon. Upat na ni kabuok. Kani siya gipaambit ni nganhi nato sa ato mga kaigsuonan nga nakadawat og arang-arang income. Naman to'y 5,000, ay 2,000, ay 1,000 nga gihatag sa Ginoo. Lain-lain lag amount ba? Depende sa kapasidad. Nya, ang ato sang TV, ato sa tong i-install tingali this week or next week, depende makaya sa atong mga himo ato, install din ni saligi. Nanasad tay tulo ka TV nga tag 50 inches para aning upat ka haligi usa na lay kuwang. Nya dito sa gawas nagpaabot pa ta sa kadtong nay ni promise og usa ka 75 inches nya basin pag nana sa imo promise usa na lang say kuwang didto. Sa dinhi pa lang aning mga butanga unsa man ning mga tawhana namunga o way bunga. Mayuhan ninyo. Nya ang ato sang slot, ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, niabot na sa ang atong halin og 10,174. Dako-dako na. Napay 89,826 nga bungahonon pa. Bungahonon. 89,000 pa ni. Tag 100 pesos ra gyud per slot.
Nya do natay 162 slot challenge nga tag 16,200, niabot na sad og 20 ka 1,662 slot challenge. Di ba? So kaning pagpaambit nato ba sa atong kwarta ngadto sa uban, makalipay ni siya. Labi na gyud og atong ipaambit para sa katilingbanon nga tumong sama ning atong slot-slot. Dito pa ko sa San Vicente Ferrer Parish, ako na nang gi-practice mo nang duna sad tay bunga didto. Pag-abot nato ang kahimtang sa maong Paris area, maura to siya nya karon pagbiya nato 2025, ma-check man sa didto sa taga didto, no? Naanagi kalainan bunga na sa atong paghigugmaay nya na naselaing pari didto, magsige na sa nagpaambitay sa gugma ay nigbiya na sad mag-anam gyud og ka hingkod. Muna sila si Santiago Apostol, namatay siya nga ang iyang napaambitan didto ra dapita, abot siya Espanya, pero tungod sa iyang pagpakamatay nga murag 10 years ra ang iyang pag-apostolit gikan sa pagkamatay ni Kristo, nilambo, niabot dinhi sa Compostela, Cebu. Ngano man, ang Ginoo iyang pabungahon, kung naatay bunga bisag gamay ra, basta namunga lang ta, iya di ang punan mo nang niingon siya diri sa atong ebanghelyo, kay kasaligan man ka sa gamay, piyalan ti ka sa dako. Lingi ana sa imong tupad, na kapila ka mo palit og slot. Na pangutan-a ba na kapilaman ka mo palit og slot, kausas usa ka semana, kausas usa ka adlaw, o kausas usa ka buwan, o kausas usa ka tuig. Anang ko na ko, no, evaluate ta imong kaugalingon. Unya nakadawat ka og sweldo kada adlaw, pero mo palit kag slot kausaras usa ka tuig. Unsa mo na sakto ng bunga, ha? Nya usa pa gyud ka slot imong paliton. Pila man ang usa ka slot nato karon? 100 pesos. Unya ang imong gidawat nga sweldo 1,000 pesos per day. Ing kadaghan man sa gugko giatiman pader, daghan ko giatiman, naabasig na nimo ang kahadlok. Muna diri sa atong ebanghelyo, ang nakadawat og 5,000 iya dayong gipaambit niya og nakaganansya siya. Mura bag iyang ginegosyo ba? Kay kana man kung munegosyo ka, murisgo ka ana, mura bitag imong hutdon imong kwarta nya, palit kag produkto nya imong i-resell for profit, unya dili mahalin, patay. Pero risgo gina. Pero katong usa nga dili mo risgo, katong nakadawat og 1,000, iyang gilubong siyota, haron inigbalik siyang agalon, di gyud makuhaan, siguro gyud nga iyang mabalik ang 1,000, aporting suko sa agalon. Yung agalon, imon lang taning gidepositos bangko na untay interest gamay, mutubo o gamay. Ngilay na sang lingi sa imong tupad being na nitubo na ka. Ing na ba na nitubo ka o ni ot-ot. Kinsa may muot-ot diri sa atong ebanghelyo, kaning atong ikatulong sulugoon, nagsigi siyag analyze sa iyang isig katao. Imbis nga sundo niya ang sugo sa iyang agalon, iya na noong gi-analyze. Unsa may iyang analysis? Istrikto kay ning akong agalon. Nag-ani ni sawa niya gipugas, naghipos ni sawa niya gitanom. Unsa mao batong pagkasultihan? Nya nahadlok siya. Pagkahadlok na niya, naghimo siya desisyon nga lahi sa gisugo sa iyang agalon tungod sa iyang kahadlok. Muna mag-operate ganita out of fear sa atong mga analysis, kanabang gitawag na tog kabalaka, kahadlok, mabiktima kita siyawa. Ug unsa may kinaiya siyawa, pugnan taniya nga mubuhat sa sugo sa Ginoo, kay mahadlok tang mubuhat sa sugo sa Ginoo. Kamong mga asawang niya din, hindi mo mahadlok sa sugo sa Ginoo nga
kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas, di mo mahadlok ana. Kinsay di mahadlok nga asawa ta sa ngamon. Pulos gyud mo mga giyawaan. Hadlokon man ta siyawa. Sige, kamong ni aron dinhi, di mo mahadlok anang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Ta sa ngamon. Giyawaan yapon. Kahadlok lagi. Mao na wag tanga ng kahadlok. Morisgo ta, i-invest nato ang atong kaugalingon para sa Ginoo. Mao nang si San Roque iyang gi-invest. Patay dayon, pero iya jung gihurot og alagad. Si San Lorenzo Ruiz iyang gi-invest. Patay dayon, pero iya jung gihurot og hatag. San Pedro Calungsod, Santiago, San Vicente Ferrer, agihurot gyud hatag. Na idugay mamatay, na say dali rang mamatay. Importante gihurot gyud nato og hatag. Ana. Lingian ninyo dinhing atong palibot kamong taga dinhi. Unsa may kalainan sukad ko naabot atong August 5 og karon, nabay kalainan o wa? Sige. Bunga na sa pag-invest, pagbukbo namo sa among kaugalingon dinhi. Akong mga kuyog dinhi karon, dulduol may mga 50 kabuok akong staff ang ning kuyog nako. Nya trabaho mig 7 days including sa day off, apil magyapon nagtrabaho ang day off, pero 4 days allowance ray among dawaton. Ang 3 days among ibalik sa parokya kay alkansihon ta sa atong operating income. Amo nang gi-analyze, maalkansi mang parokya kay daghan man kaimi, pero nagkinahanglan ta aning mga tawhana tungod aning dako kay nato diri pang trabaho-onon. Og mao na hinungdan na dinhi ngadto sementeryo makita ninyo ang atong gipangbuhat. Yan sa may buhaton ninyo kamong taga dinhi sa Compostela og mga online parishioners. Palit og slot. Wow, kasimple ra gyud ana. Di man mo katabang dinhi kay cameraman ani masay madaghan naman sa kaita, di man sad pwede. Sige lang mong palit og slot kay ato nang isuporta. Karon ang atong gibuhat, hapit na mahuman diri ang atong kaning budiga-budiga, ang atong labhanan ibalhin dito kay piki kay atong labhanan diri nya. Ang atong mga gamit atong ibutang anang budiga. Nya hapit na sad nahuman og himog butanganag atop ang ato dihang kusina. Kana kontraktor man dako-dako sana siya kwintahon pa natog kaya bas atong slot ang pagbayad unya ana og dili gani di sa tamo proceed sa sunod nga buhat kay ato usang tiguman og slot. Sige lang gid mong palit og slot mo na kining PPSC ato nang gibuhat. Karon initial usa ni 100,000 ka slots. Nyag mahurot nig ka palit na tong 100,000 ka slots nga PPSC, ato na ning tan-awon og unsay ma-covered niya nga improvements diri. Ang gasunod aning atong kanini ang pag-atop diha ng to kay natong kusina og parkingan og ngadto sa CWL ato sa tong atupan kay to gyapon kayo sige ra batag gamit didto. Once mahumana na ang sunod unta nato ana mao ang atong kanang kampanaryo o ang atong adoration chapel. Haron mutingog na ng atong kampana niya maka-adoration na sa tadiha. Anha ta mo himog adoration chapel sa kanang ilawom anang kampanaryo. Nindot man na siya tanawon. Ako na nang gihangyo ang atong architect nga maghimo og design. Nya gi-analyze na pod nila dito ang work nga kinahanglan aron mahuman ang atong kampanaryo. Di ba? Pero ato patanawon ko depende sa slot lagi. Kay maalkan si tagmaayo luoy sa datong kontraktor. Nitagam nako na hitabo nako sa San Vicente nga hala siging himo hangtod noon pag ending ra pag sumada na day 70 million nga sobra.
Karon ato pa nang gihinay-hinayan pero ato ra gyud nang mabayaran. Believe sa ko sa atong mga contractors o sa atong nahuwaman kay pasensyoso ra sad kay sila nga naghuwat. Og sibaw ko ang Ginoo dili sad muhikaw ni ana. Kay sila sad ni-invest pod sila sa ilang kaugalingon aron matabangan ang simbahan. Mga igsuon, dunay usahay daoton ta sa atong gibuhat. Samas mga apostoles, gidaot sila o gani, giakusahan o gikiha pagyod. Sama ni Kristo gikiha sad o gihukman pagani nga patyon sa iyang pagpaambit sa iyang gugma nganhi kanato. Lisod no? Kanabang mahigugma ka, ikaw pagyoy prisohon, ikaw pagyoy daoton. Okay ra mo ana? Okay ra mo? Hoy. Kusga ba? Mga yawanon mo. Okay gid na. Kaya ang gugma dili tinuod nga gugma kung dili masulayan. Matud pa ni San Pablo, nilang San Pedro o ni Jesus, mulutaw ang tinuod nga gugma o ang tinuod nimong kaayo kon suwaya na ka sa gitawag og fiery furnace kanang haso-hasuan, pagbaho na ka sa kalayo sa haso-hasuan, the purifying fire. O unsa man na ang mga pagsulay, ang mga kasakit o ang mga kamatayon aning kalibutana. Mao nay musuway nato. Mao nang ako atakihon ko, moingon dayon ko sa kong kaugalingon, kulba baya, sakit baya, makahilak baya ta. Pero sige lang, mauna ni ang okasyon nga ikapakita nato ang tinuod nga gugma. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na bisag patyon pa ko, higugmaon ti ka. Na bisag patyon pa ko, higugmaon ti ka. Hoy, lingi mo kamuwa mo malingi diha. Na bisag patyon pa ko, higugmaon ti ka. Pasabot, higugmaon nato ang Ginoo ug ang simbahan nga iyang giluwas bisan pag mga matay ta. Ug maunay sikrito sa tinuod nga kalambuan, sikrito sa tinuod nga kaluwasan. Sa atong unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa hangtod sa atong ebanghelyo apil ng atong salmo, dunay usa ka pagtulunan nga angay natong hinumduman og kini importante gyud kaayo. Ug unsa man na ang gahom sa pagpaubos, the power of humility. Gamhanan ba ang pagpaubos? Hay may gamhanan ang garbo o ang pagpaubos? Istorya. Tinuod yung gana. Convince mo anang pagkatubaga. Kinsa dinhing asawaha nga wa gyud kayaw-yaw sa iyang bana. Ta sa kamot. Naay mga duha ka buok. May gani kay wa makuyog ang bana. Kinsa dinhing banaha nga wa gyud masuko, dili demanding sa iyang asawa. Ta sa kamot. Tanawa, almost 100% mupili gid ta sa pagka mapahitason. Kay kana man mapahitason mga igsoon, sila maoy gustong masunod. Mao na nga matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, magpili gid na sila asa sila lingkod, sila'y magbuot asa lingkod. Kita dinhi do naman tay role. Ang host dinhi sa ato karong banquet sa Holy Eucharist, ako nga inyong parish priest. Representative ko sa obispo, representative sa Santo Papa, kinsa representative sa Ginoo. So ako mo'y host. Ako mo'y magpili asa mo palingkoron. Nya unsa may akong role dinhi nga akong gisulti ninyo nga kasagaran di gyud sundon.
Ayaw gyud ibakante ang lingkuranan at tubangan nimo. Naa gani bakanting lingkuranan at tubangan nimo, pasabot ang anghel na nasiyawa mo'y naglingkod aron iyang dawaton ang tanang grasya gikan diris altar padong nanha. Unya ikaw nga naa luyo sa lingkuranan nga bakante, wa na kay grasya, disgrasya na lay imo. O tanawa ko na imong imong atubangan na ibakante. Lingkore ba? O tanawa, di ba wagid ni irog mga pagarbuhon. O na, lingkore gyud ang atubangan. Pasabot, daghan tag tumong ana. Una, aron ma-maximize ang capacity sa atong simbahan. Ikaduha, aron dili kaayo grabe ang disturbo. Kay kanang mga latecomers nga magsigig insert sa atubangan, disturbo man na. Ikatulo, aron makapakita kag gugma sa imong isig katao. Kay kun ari ka molingkod sa atubangan, ang nagsunod nimo dili na maproblema pangitag lingkuranan, ari ra sad siya lingkod sa imong luyo. Uwaw biya kaayog magsigi kag lantaw-lantaw. Nya kay generous man ka, lingkuri daan ang atubangan. Mao ni ang akong role, pero daghan kay nato magpili. Kaya ang unag yung piliun, asa tong dili alimuot. May gani kay naatay mga manggihatagong mga kaigsuonan nga midonate nato og upat na kahili fans. Nanan ituyok na. Salamat. Hinay kay mong pinakpakan. Unsa nga mo na frozen. Kusgag pakpak kay ang nisaad nga mo donate ani usapay ni hatag. Unya ato na nang gibayran didto sa ang katunga na bayran na nato didto sa supplier. Unya naningil na to sa full payment kay nasayop day ko og interpret sa iyang gitext. Abi na kog padayon patong 30% down payment o niya ang remaining balance installment. Di naman di ay ini siya pader para ang yadeng takes last para madali og deliver arita mo pili sa available supply, pero ang condition 50% down payment after installation the full payment. Naman na mag-install di full payment na ni ugma. Unya usa pa may nihatag sa iyang gi-promise napay tulo. So hinaot unta nga wa matugron ang ang nag-promise sa laing tulo, i-remit na unta to as soon as possible. Pero di naman to tingali nila bakwion kay mga buutan man sa tong nisulti. Atong iampo ha nga di lang unta sila madalig kamatay unya ma-cancel na hinoon. Mo lagi na to ampo kay wa man tak siguro tong kinabuhi, di ba? Or kung madali silang kamatay, ilang ibutang silang last will tiwasa, intawag remit ang akong promise. Nga nakakita ko nga naapay na maypay na asluyo. Sorry. Wa mo ma-appeals budget. Bitaw naghangad-hangad may mga igsoon ingong ko nga atong niaging mga adlaw pagsugod og install aring usa ang kuwangan man didto sluyo. Nya kani manggong tao bitaw nga kanabang mo maningkamot ta pagpaubos makakita sa tas panginahanglan gyud nga naas ground. Nako di man gini maabot aning upat ang luyo. So akong gi-announce mga 2 days ago nga nagkinahanglan pa di tag additional 2 ka hili fans para anang dias luyo. Og the other day do na dayoy ni commit nga mo donate sa 2 ka hili fans. Pero tungod kay promise pa man to, kusga pag yung pakpak aron makadungog gid. Basin pa di ay. Aron makaingon siya nga di na gid ni nako bakwion kay gipakpakan na ko. Pero ang atong style dinhi ug mao sa ni akong style ever since sa akong pagkapari, dili jud ko mo announce og donors name in public. Pero it is recorded in our accounting records dito sa opisina. Everything is recorded, but di na to i-announce. Nga naman,
ang sugo sa Ginoo basta magpaubos gani ka ayaw gyud ipahibalo ang imong gibuhat nga maayo. Let your left hand or sana let your left hand does not know what your right hand is doing. Amot sakto ba ning ako gapataka na malang kuan. Bang ayaw ba ipahibaw aron tagaan tagganti sa atong amahan nga tuas langit. Og mauna siya ang mapaubsanon. Muna dinhi dunay host, sundan ninyo. Og kamong nagsupak-supak sa atong paagis paglingkod, particular daing Ginoo aning paglingkod, maniid ay ang Ginoo kung unsay gusto sa host. So kada tawo nga mosuod dinhi, iya din ang panid-an og unsang lingkuranan imong gipili. Ikaw ba'y nagbuot ana o pagbuot ba na sa host? Muna pagbantay mo ng lingkod kay makapaimpirno day na. Mabutan lang moingon ko kung maglisod mog tuman sa ato dinhing role asa mo lingkod inigsimba, samot nang maglisod mog tuman sa sugo sa Ginoo unsay buhaton sa atong kinabuhi. Di ba? Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa o sa atong unang pagbasa niingon diri ang Ginoo pinaagi ni propeta Sirach, sa magkadako ikawng tao kinahanglan nga labi kang magpaubos ug ang Ginoo malipay kanimo, apil ng imong isig ka tao. Kani di isang power sa pagpaubos, makahatag og kalipay. Kaning nag-donate nato, kaning namalit og slots, unsa man sila? Kaning nag-donate aning mga Helifans, mga TV. By the way, ang ato sa daing TV, upat man ikabuk ang kuwa nga katong 45 or 50 inches, aning upat kahaliging nagatubang ninyo. Wala pa man na ma-install, pero naanay ni donate og tulo. Nana, i-install na lang. Usa na lay kuwang, usa na lang. Nya dito sa Saluyo, dito sa gawas, nagkinahanglan tag duha ka kaning 75 inches or 100 inches nga TV dito sa Luyo, aron makita sad sa Tagaluyo. Doon na say usa nga mi donate. So, usa na lang sad ka 75. Grabe, no? Kani sila mga mapaubsano ni nga mga tao na kaning nanimba karon na may daghang makadonate og TV ani. Kana na lang usa ka book 45 ni away. Ay na ada lingi-lingi alay mo to na away. Di lang yun mo donate. Kanang 75 inches, mga 42 to 45,000 raman na siya. Ay, kaning punduka palandaan, labaw na gyud naminaw nato sa online. Naidaghan makadonate. Bisan paganig moabot pagig 1,000 inches nga TV, naay makadonate ana. Bisan paganig lead wall, pero di lang yun. Pero congratulations. Di ba? Mao na ato na lang sandig ngadto sa Ginoo nga hikapon ang atong kasing-kasing. Kanindot unta ko ng atong mga leader sa katilingban. Dunay kasing-kasing nga maghuna-huna kanunay sa panginahanglan sa katawhan. Doon na bitay ni bisita dire, nya lingi-lingi siyang ana-ana ning Hilifan, siya pila pa kakaadlaw dire Father. Nako dili adlaw ay mga usahon ako kabuan karong September 5 mo 1 month nako. Wala pay 1 month ni ana man ning niya. Mahimo ra gyud ay no. Nako di man ni nako gasto na amay ni donate insa dili ba og naa lang gyud ay mo lihok mahimo gyud ay. Nako sige lang kag sulti diha nya man nako. Abasin sa gahuna-huna to siya nga unsa pay sunod. Ang sunod natong himuon mahuman na nag-install ang ato na sang kamera kanang para sa atong live streaming. Og dunay kana ganing wala pa sa mingong kamera pero dunay nimpasalig dinhi nga free ang ilang pag-supply nato og internet connection. Atong pakpakan dasugod na sila install basin pag maapil ang kamera. Pero yan po nato nga daghan pang grasya mo abot na kana ko ha free and siya Father free nakuha baka ko ilad-ilara ani
Nya karon kay nagpadaan naman yung mga tao, nya gabutang naman, ga-install naman, gahago naman yung mayo, nako, tinuod na gyud tingali ni. Ana, so praise the Lord. Nga dinhi day aning parokyaha, madinhi man territorial og online, kamo di ay akong mga parishioners, humble heart di ay, mubati di ay sa panginahanglan. Pero in kapader, dako raman sa kanya. Pader, ako, humble heart ba ako, pader, ganahan ba ako, pero wa man ko'y capacity, ana, ay naay slot, oy, naay slot, 100 pesos, palit lag slot. Oh, bisag kada adlaw pa kamo palit og 100, hangtod wa na kay kaon. Dugay pa ka mamatay, daghan pa kag madawat nga grasya, 100 pesos. Gilinga imong tupad. Ing naasa man ka sa TV o sa 100 gina. Ing naasa man ka ana sa TV ka o sa 100. 100 na lang. Oh, tanawa ha. Pila na say atong nadawat sa 100 lang. Ang atong God's reward and complete elation or grace, ang atong halin niabot nag 48,463 ka slots. Pero naapay 651,537 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya nanay 70 slot challenge nga tag 7,162 na sad ang atong nadawat. Nya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC mo na ni ang atong gigamit ron dinhi sa atong apil na ni mga helipads o uban diha counted na hasta kaning atong mga repairs o ang tanan pa natong projects dinhi mao na ni ang mo sagubang kining maong slot until the end of time. PPSC tag 100 pesos ang atong halin niabot nag 10,687 ka slots, naapay 89,313 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, equivalent sa atong 162 years na sa pagkaparokya. 22 na sad ka challenges ang atong nadawat. So pakpakan nato ang atong mga slotters. Salamat kayong. Ang human aning ma-install na ning TV, kaning kamera o kaning helifans, ang sunod natong buhaton mao ang pag-repair sa kanang ginagmay o dinagkong repair sa atong mga lingkuranan. Doon na ning contract ana, unya ako na sang gipa-analyze, mohimo tog proposal, magdugang ta o mga 12 ka lingkuranan o 4 ka kneelers aron di na mo magpili-pili nga muluhod mo ng simento. Doon na tayo kneelers diha o niya i-repair ng tanang gubaon aron di na napaakon ang inyong buko-buko o ang inyong lubot. Na may mga gisi-gisi diha, pero it costs money. So slot ra gyapon ang motubag ana. Slot ra gyapon muna kada adlaw, kada semana, kada buwan og naa kay 100 pesos ipalit lag slot. Dili i-announce ang imongan pero i-record ang imongan. Nakaron unsaon man pagpalit og slot. Saon man. Una, i-deposito sa atong bank accounts. Tanawa din sa atong screen ang atong bank accounts, pero kining account sa bank account nga ngalan San Vicente Ferrer Parish on process na ang atong pag-close ani. Kay ato na ning ilisan usab bank account nga dinhi na gyud Santiago de Compostela, pero doon nalay mga i-secure nga mga documentation mong pa na nato ma-close. Soon it will be replaced, pero kanang usa nga akong ngan kana dili na ma-replace. Unya ipadasad sa ato mga GCash, pero ang akong GCash karon o ang kang Brad Loloy man ito kinsa to na close pa ugma September 1 mabalik na sad, open na sad ang ato mga GCash or ipadala sa kwarta padala. Gamitan ning mga ngan nga niya sa tong screen, labi na gyud ang akong ngan aron dili mo masaag sa laing mga ngan. Nyag magduda mo, tawagin ning ato mga contact numbers aron gyud siguro kay daghan ra ba kayong mo ride on nga magbinuang. Na no? Unya unsa may mahitabo kung mo palitag slot.
Ang meaning sa slot, ang S, sacrifice. Maghatag-tag sakripisyo. Ang L, love, gugma. Ang O, offering, halad. O ang T, treasure. Unsa may sumpay ani? Sacrifice for salvation, love for the needy, offering to God, and treasures in heaven. Muna sa atong ikaduhang pagbasa, ang sakripisyo sa Ginoo naghimo sa iyang kaugalingon nga pagkaon. Dili lang siya maduol, dili lang siya mahikap, ato nagyong makaon. God humbles Himself para lang gyud ta makaduol niya. Kaysa una ang Ginoo garaon kay tanan, ang iyang tingog murag dugdog, kilat, panganod, unya makamatay og makit-an siya mamatay ta, pero ang Ginoo choose to humble Himself through Jesus Christ. Nagpakatao siya, kuyog nato, nahimo pag yung pagkaon. Lain na sang lingi sa imong tupad, ing na pwede ti kang kanon, ing na kono, ing na pwede ti ka kanon. Atong iampo nga kining atong mga leaders ba, mahimog yung pagkaon. Unsa man ang pagkaon, kana bitang makatagbaw nato. Kana bitang ato mga leaders, tagbawon unta nila ang katawhan sa ilang serbisyo. Kaming mga pari, tagbawon unta mo. Natagbaw na ba mo sa akong gibuhat dire? Layo pa kaayo. Oy, pila pa lang ta kaadlaw. Pila pa lang ta kaadlaw nagkuyog-kuyog. Nya inyo kong gitagbaw sad. Wa pa sad kedaghan pa kayong slot nga palitonon. Magtinagbaway ta, kung hotdo ninyog palit ang slot nga atong gi-offer, matagbaw ko, nya ibalik raman sa ningan his atong katilingban, matagbaw sad mo. Simple as that. Unya kay natagbaw man kahata sa atong pagbinayluay o gugma, sa atong pagpaubos, mapaubsanong pag-alagaray, ang Ginoo matagbaw sad. Ug unsa may bation sa Ginoo kung matagbaw siya, ibubo niya ang mas daghan pang grasya. Munang naminaw ko sa part lang, di gyud ko ay kompleto sa SUPA, State of the Province Address sa atong bag-ong gobernador, Pam Baricuatro. Sa iya lang few days pa, mga pila pa man siya, 60 days, o pa man tingali ka, 60 days na ba? Nana siya nahimong daghan kayo, labi na gyud sa medical aspect, unya sa kaning peace and order, sa kaning ni ang pagkontrol sa mga business sectors nga ma-align gyud sa balaod, sa education, sa mga eskwelahan, daghan na sila mga actions initial pa lang og sa kaning pag-respond sa mga calamities. Kanang reorganization ba? Kadungog ko sa atong mga district o mga LGUs nga mga hospitals, 160 na kuno ka nurses ang ilang na-hire. Unya, mga pilato, basta daghan ang mga doctors. Naku, kana, nindot kayo. Nya, punan pag yun. Kita sa dinhi, pila pa man kaadlaw, wala pa mo, apay buwan. Nanasa tayo nahimo. Lingi-lingi alang ninyo. No? Ang ato dinhi, nanay hilipans, nanay TB, niya dayon ang ato dihang kusina tanawa butanganan nala nag-atop ambot maatopan bagyog kana dipinding na islat. Unya ang atong palibot atong gilimpyuhan hastang atong parking area, pero niingon ang PIMAG haskang lapuka pader. Okay, niyuta pa man in town ang atong mga parking areas, pero hawa na nakusagdi lang basig na ay mga mapaubsanon og malumong kasing-kasing nga maka-ispalto ana magnaa ba. Ato lang yung sigihag pasulti og naa kay basin pag mo deliver. Pero og wa gyud, aw nato gikan sa slot, ato nang ipaispalto diha, bayra nato. Ngano magsalig man ta anang mga tao nga mo donate nya di gyud mo donate. Di ba? Kaning atong slot mo'y atong palihokon, pero ato usang tigomon, una ta mo order. Nya kun matanaw gani ninyo moabot na lag 3 ka tuig wa gid na maspalto, pasabot ang slot wa gid mo irog. Kay apil man nya na nato sa atong budget sa atong mga slots.
i-appeal man na nato, ha? Ayaw mo kabalakang. Nya, kanang atong Adoration Chapel, mao sa nay atong sunod nga concern, maghimo na tag Adoration Chapel. Anha diha ubos anang kampanaryo. Nya humnon sa na natong kampanaryo, gamay na malay kuwang ana, aron magsige na nagtingog, maigking na mo sa inyong gihigdaan. Kay murag na amang paron ang atong kuan, kay di pa man mabunlot kay o pa man ma-install tarong. Mao na, hinaot unta nga kining atong pagtinabangay makahatag ni kalambuan dili lang dinhi sa simbahan kung dili sa katilingban. Nya iampo nato ang ato mga LGUs, ang ato mga national government leaders, regional o local leaders nga unta magsunod Dios Ginoo. Karong hapon na ay prosesyon nga himuon sa tanang mga santos isip activity sa atong probinsya sa Sugbo gikan sa Kapitolyo ngadto sa Plaza Independencia. Atong iampo nga magmalampuson nga waon tay mga dagkong mga pagsulay aron mas makapalambo sa kahiusa og sa atong espirituhanong kinabuhi. Manindog ta.